What's up mga ka-4? 4 boy. Karon nga hapon mga ka-4 boy. Adto mi sa bukid. Dali. Saan orasan? Oh, ada radyo dito. Dito, bayag. Tulugan? Wala. Alas 4 naman, yapit na alas 5 eh. Ba man ang magagdi dito? Okay, ayaw na to. Ano masay battery ba? Kasi bateri. Yung bateri motor ito unta. Kami gani may kuryente. Bateri gani sa motor akong gamit. Sa? Syudad. Layo agad sa mong bukid bay. Agad. Arang-arang lang mapasumo. Dito mo pasumuhan ani kay namay. Mga mais din tanong mo. Ha? Dako-dako rin kuman to na ay. Nabukid sa ko. Nasa ko ito uma. Kita sudah ay. Tempong lockdown wa gyud nimo. Buyo. Tanaw mo. Daghay may sila oh. Luya ko tinangas oy. Ha? Ya banuhan ni no. Dagko man. Ito mag mga dahon. Basta res bukid, Grabe tanong mais eh. May pas mo basta pugihan. Basta nasa kayuta. Galingon. Huwag kayuta, pwede ka mo. Tersyo. Muni ang lasang sa kuan mga kapobre. Lasang sa Banban City. Ano niyo? Lasang din mong gigian. Ay padung mi sa among ulingan nga gamay ba. Makilig kayo mga kaibigan. Uy. Dagan-dagan dito ano. Luy ka sa magyana yun. Ah. Hama yung bago. Okay na. Lagi na. Munggay na lang. Saan sila do? Kasi numumpay. Kanta-kanta na. Sige. Ana, subos. Sige na bagti. Ha?
Naabot naman siya mong payag nga. Gamay-gamay. Kita. Hurra-gitik-gitik. Hurra-gitik-gitik. Ini mga manok silong. Hurra. Hindi mo na akong rot ang tawa ko eh. Naman. Crap. Nami sa mong bukid. Mga kapobre namin iring gamay oh. Sa syudad na iring nasa deres bukid. Hoy na, pisuwa ka na. La, iring. Wala iro mo kuyog dire? Ha? Wala iro mo kuyog dire? Wala. Mao ni amo ang kuan dire kanang tulingan. Muning tunga-tunga sa lasang dire sa Banban City, Katmon, Cebu. Sama? Isa ni? Banban City, Tinabiyunan, Katmon, Cebu. Baga ng lasang dia oh. Taka. May silingan, layo kayo. Ya, moro ni mong nakipayag rin gamay. Pag umangkon ako, nagluto, para panihapon oh. Kasi may gluto ni mo. Sama na? Baboy? Tadi dia kapaya siya Huwag mo kuan. Dan kapayasan ako kana kita kana. Na ako diri hurot na dugay. Antay. Na ako diri mag-star kanang kapayasan hurot na. Dahon le mahabilin. Way kapayas sa sudad. Kana kapayasa hurot kina. Kalagot ka masang pisuwa ka oy. Sugba be. Mi, ari pisuwa be. Sugba ko ni pisuwa be. Kita ka ng pisuwa ni, sugba ko ni. Kita mo nang nagbukal nga tubig. Ako ni lamay dia. Lamay ko na larguan ay, libre ka on ay. Yara tadad, o pa kay kabukal. Kaon manikan oning manuka di ayo. Pagkaon si iring kaunon. Ya, sudah ni oh. Sudah kan ni. Dari no.